hilin eh. Good morning. Ako na po ni. Dara po ko gawas. Sa nga buntagon. Alas 5 pa kapin sa buntag. Hindi ka na po naghinahinay. Huwag inod sa karsada. Walking ginagmay. Salamat day Lord. Dahan salamat. Dahil adlaw na po. Ngabot sa ang kinabuhi rong adlaw. Adlaw Martes. Tapos buntag pa man lagi dara ko. Nakapuli ko na rin doon ng tatay. Kaya pa sa tatay. Wa pa yung mga marites. Karong orasa. O wa pa rin maglayan ang lawas. Wa na. Nahagbas na ko. Tapos hagbasanan. Kaso nag-alburuto pa niyang ginhawaan. Napitog ko mo mangliyak-liyak. Tara pa ko bahay nagmukmok. Nagmukmok na po ko. Hilaay na po ko. Sigmukmok ka doon, nakalaw ng minukmok ron. Ang yun yung ginawa ang nansa na ni. Pamanta ko kikaon. Pero milagyogi pangahan. Murag. Nakautot man tapog ko. So, man na lagi siguro ni. Para naman ni. Sumpay yapon sa kinabuhi. Salamat yapon tas Ginoo. Ginoo ray na sayad sa tanan. Duha ka adlaw na ron lang. Ikaduha na ka adlaw rong kuan. Tambay. Iwala ko maglantaw-lantaw ang mga tanong. O gama o kuan. Para makamiso gama na dito doy na intunsi sa mo ang parenti at sa ibabaw Sophia Burato namatay gapo na po ko makalili amo po ng kuan amo po ng kapunungan anak na sa gagawang tatay yung taliwan mo lagi ning kuan atong kinabuhi di na jud mahibawaan ay sakit ako sa mga kuas mga anong taliwan para gapon katong bitoy ayuban taliwan na pud sila siya mo na tong kaya tong kinabuhi ginawala din na sa'yo sa tanan o galas at akwaas kay tasan munang kita mangandam ta kanunay sa pagsampit sa itong kay tasan medyo ta kay baw ang sa takwaon munang pero medyo ta mag salamat sa Ginoo pasalamat na naglirat pag atang matarong alawa. Salamat na nakamata pa. Salamat na nakaabot pag laing adlaw, kada adlaw. Ato daing nasigig dili sa ahang channel, si Gabalaka, nasigig inin nga akong lihok sa laki, kaya na nga naman jud ko. Pero lahat na nagod day og maabhak man itong ginawaan kay lahat na kadug kuan kayo sub kong trabaho mao na lagi to taskab sub kong panghambas pangahoy mali na pala matod pa may napala na magahig saan mo din nga naay magsiglaay magsigtambay laay magsigbingkul angay mo dukos maggamit og sundang maggamit og lagaraw mayang ampay mga karon napunder wapawi kuan wapakoy obligasyon sa among kuan ron mula kaon sa koron biyayan sa puputis kay kapaway mo ko dito kay pag
May di man natang lugar. Di man tamay kag maghagbas-hagbas ganin kay. Wa pa koy kapamasahe ng adlaw ah. Ako sa lamay magpulig do dyan rin tatay. Ako sa tayo ng gawas. Subhana dan salamat sa karon na yung nag-ili sa hang madag. Salamat. Himuna nung dani mo sunod-sunod sa lamang kuan Birhen Maria Barangay man. Sunod sa lamang ko nila sa amang grupo sa amang cluster. Humana ko nakapanilhig. Humana ko nakapamukbo. Kalagid ng plano, maglampas kong tiwas sa tusunahan. Kay idugang-dugang na ang kuan. Tam nagblangoy. So di pa gaya mga maghagbas kay kaligan tijan, nagalburuto. Alburuto. A few moments later. Rampo mo kami sa tanan sa Diyos. Kita niya Ginoo, Ginoo, Iso Kristo, Iso Kristo, Ginoo, Iso Kristo. Nagamatuod nga si. Okay sa may nagabangag si Nelson. Si. Sida. Ere na. Murag kang tiri dyan kay si. Nagamatuod nga si. Nga si. Ay butang ni. Ibutang na rin na nagamatuod si Melchor. Alam mo nga nila. Wala. Oh, sa may gibuta. Pangan. Sa bata. Oh, hindi na siya. Nagkasuway na siya. Pangan sa bujaga. Pangan pras kaslunon. Oh. Kay Siman. Si Teresita. Puta na salam na to kuan. Ay sa may gibutan sa imo. Nasa si. Akla rin. Sa kibunzagan. Kasal bari haraman. Kasal ug bunzag maura. Ni cluster. Kay Naginamay, nagmatuod nga. Wala na yung tulbagon sa kuan ba sa sa tong sa leader. Kaya nagibutan na to. Kunyari si Melchor. Oh. Melchor na ibutan ha. Nagamatod nga si Melchor. Butihin. Mahimo nga kahatagan sa inyong serbisyo nga. Agi butang tiri lagi butang gana, tiri na, tiri. Hanggang nagserbisyo. Oh. Si tiri na. Di ba ka mas agad lagi? Kaya na may pirmang Melchor. Katiri na. Di kaya di ingon man ka nga si Melchor dali kay opisyal dali. At nga kami na wala gyud kunyari at gibutang lagi. Na. Kunyari si Melchor ha, kay diaman dia mas boss. Oh. Basa oh paminawa. Alang sa kasayuran sa tanan.
kami nga mga opisyal Opisyal. sa Barangay Pastoral Council naga matuod nga si Teresita. Butihin si Melchor Nicaslan. Ah, di man. Kay nakabutang mo niya. Sabot ha, Melchor Butihin mahimo nga kahatagan sa imong Serbisyo. Atiri lagi na. Gusto mo pibutang dari? Oh. Blank. Serbisyo nga blank kay sumala sa among talaan usa siya ka maayong Buot mo sa membro sa cluster. membro sa O lagi. Sa katiri lagi na ngan. lagi na gayon magpugad si opisyal. Agubos naman mas may pinipirma. Manawag pa lang minsan mapirmahin kayo ng ursing kay kung ang lingwa pa makapirma. Ano na mo na opisyal. Nagubutod sa cluster. O kani di ay sekretary pa mapirmahan ni Ma'am Sol. Kare ang dari mali ingon ni mong si Melchor mo ibutang dari. Si Tiri na. Ang tiri lagi ni kay si. Mo man ni Si Teresita nagbatuod nga. Kaming mga opisyon. lagi kami mga opisyal. Oh, magpirma sila. Kami, Oh. kaya dari stubos. Sige, kay isang tutong kang Wilma, nga niyon siya nga gibutan ko no daringan sa isang bahay. Bata kay bunsagan. Si ganito. Gibutan ko. Di na imong tuad na ay, yung unay. Wala, katawa, may pumuhila. Gibutan ni Bus, Nelchor, nung ilan sila kaslan. Opisyal ko kasi ang mga opisyal. Kagikan. Kami pagbuhila. Alam, katawa. Kuan pa na, nagpasabot nga, nagbatuod ang mga opisyal nga, Nagkaliwara sa bata. nga mahatagan og maayong serbisyo Serbisyo sa- Si Lolita. Si Ariston. Cluster 1 nga maayo silang membro inana di kay sa- medyo may pabutan yung tuan na datog mga opisyal sa ubos tanan ang tresurero Tugot man sila sa mga opisyon na Lagi, tugot sila ni Pirma nga si Tiri lang. Tugutan nga. Si Tiri, kita ka lang clearance parang makasal. Tugot silang mga opisyalis. Ginuuning leader kaning cluster mo yung tagubot. pastoral mga tuan mo jadi pa mauklira Da. di ba mga clearance Si Wilma may kuwag ba? Si Wilma nagkuhan mag-clearance nagpabunsag. Kaya bunsag kung kami siyon maura. Hindi ko na na mag-kuhan yung Nala, tira, tunam lang kuhan. ilang katindahan ng mga opisyon sa sila. Nagay, pinunan na rin. Tana lagi ibasa. Hindi kinili. nakakatiri na kay Siman Sisa may kaslo nun. siya may kasunod nandiyan cluster 1 Ang paspikal ito ng muson. Wala pa speaker ko no. Tir, nato. Ngayon mo kayo makari kayo naman eh. Si Sola lang may pirma. Ang pizza ba nila nga ka pizza buwang to. Niabot na nas kaso, imong inon nga. Mamon sa may kisa mo suwat dali ngan, ngan bas kaslo nun, ngan bas presidente. Mora na isa. Nga ni Supin. Ngan lang sa kaslo nun. Nanitugot ang mga opisyal. Nitugot silang mga opisyalis. Mga opisyalis. Kay si Zalagi. Sa may kas cluster. Oo. Opisyon man sila. Plaster. Ito dili sa ating Agustin. Maulagi na naagi ka ba ng opisyal pero ang ilang mga tuas ubos Oh. kami. Pero di na natin ibutang na doon na magpulos ka na. Maulagi ni ikaw nang mo ibutang si Milcho sinong imo si Milcho na nang Ang ay na ina sa tuwa sa Dusuan. Ay, gino ba? Labit dito to ay. Pita. Dito tong kwan. Birhen. Pagbundag kita niya. Dama, Why kumakala niya ko niya na. sa bunjag? Isa nga sa Gani. Ano ko ano lang ka? Ano na bike? Way ko lain na ilang clearance. Ako, matik ko. Yung isa na lain ko ano nang murag lisod ba murag balik waot. Nabalik waot na kay na may ilang mga opisyal. Dapat dito talas ubos gi. Butang. Ningataw na. Murag nabalik ko. Murag balik waot. Ratra. Sol, si Wasing. May ko na na. Punta na lang mas presidente. Cluster ganong nga na. Ano si Rere? Di ay. Si Sid, sourcing.
Ursing. Sino si ay nagmotor lang makakadto ay. O, nang unsay sekretary si Son. Oh. Wala si M. Awa na, kay kung ano may nagabutang dalang. Kanang presidente raman. Oh, busy naman na si Nay, M. vice na. Nabay na nagabutang. Tibit-bit kay ikaw rebit-bit. Uban na to rin. Kaya din ako kayo wala patanong ngayon. Aning buwak, di ba kaawan? Hindi, dari bahay na. Ay, hamon ko kari. Pura na naman ano man ay. Di kari Ito kari. kayo, saan na ba? Ay, gilo ba? Buwa ko no. Ito naman to ako sa ilang buwan. Ito na. Wala tagilan siya. Pantay, why? Ano binahan? Ay, yung mga pinakaganda sa. Ang binahan og kandila. Kaning kandila. Mo sila na. Sana